Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ug karon ani ang katapusan sa atong sugilanon. Hong ni Marua. Wala ba laing paagi nga atong masumpo ang paggamit ni Marua sa atong anak? Wa na laing paagi pa, Marla. Kini na lang. Busa kinalan imo kinibuhaton. Pasakiti ang atong anak aron maluwas siya. Maning, siya ka man diya, huwag ka may tingog-tingog. Tagunaw na ako lupaw no. Kung sa sunod nga may tabo karon. Kinahanglan nga buhaton ni Malang nga buhaton siya nga na. Naanasad ka, ana. Sige ko ka, ana. Kuyawan ka. Abangutan lang. Kung magkaya mo ba kasi Marla pagsamad ka mo na, Lisa? Kinahanglan nga iya kining buhaton. Ayaw! Uy, si Marla! Missing ka. Ayaw! Ayaw, Manalisa! Ayaw! Ayaw ilog ang imong mangon! Ampi! Ayaw! Ampi siya! Manalisa! Maria! Maglamaw na niyang panahon nga itong gipabot. Putla na ang marka sa demonyo nga nasa lawat sa imo nga naka. Marla! Amis Miguel! Ako dito mo na, Lisa. Kuhan niyo si Miguel nga, yung gigagos. Dali! Kuya! Mangon, Manalisa! Mona Lisa! Ipalayo ang bata ni Gabriel! Opa! Si Manalisa! Si Manalisa, wala na siya maglihok! Sige na Marla, lihok na. Putla na ang marka sa demonyo nga nasa lawat. Sige na, Marla, gunitig mayo ang karanghanting putla ang agyanan ni Marua. Oo, niya. Gigunitan ko yung bukton. Na makita na ni mo ang ngat-ngat nga nasa ilawom siyang ilog. Putla na kini. Manalisa! Silo ako! Ma, unsaon man nimo ang hanting? Marla, sige na, putla na. Kung naluoy kasi mong anak, kinangdang masira mo ang katapusang agyanan ni Marua. Unsaon man ko ni ma? Imo kong samaran. Ayaw taon ma. Sakit man na. Manalisa na! Kung mahal mong imong anak, kinanglang pasakitan mo siya, Marla. Buhata ka na karoon na yun. Mao na lang kini ang pagi. Kung saan nga matapos si Marua. Maluoy ka na ako ma. Ayaw pagpasakit eh. Kinahanglang mawa na siya sa itong kinabuhi! Maghihingi kita ng balat sa bata. Marla, gawas na. Sige na. Pero wala maglihok si Manalisa, lo! Huwag dagan dugo kami gawas! Gawas na, Marla, gawas. Gawas na lang, gawas! Unsa man ang nabuhat ako sa akong anak? Unsa man din? Sinita mo din eh! Naganakin dugo kami agas. Kinalaman na siya sa ospital. Sige, Leo, nagkamudan. Undan siya sa ospital. Simula, Lisa. Unta na. Pero wa pa kinabalik nila ni Gabriel o papamaningkigan sa ospital. Wa pa kin sila. Oh, Gabriela! Kumusta na si Mona Lisa? Kumusta na nga atong anak? Gabriel, tubag ako. Kumusta na nga atong anak, Gabriel? Relax lang. Tuwa na. Nangita na siya nimo. Salamat. Salamat, Diyos ko. Wa ka na'y angin kabalakan ka, Mona Lisa, Marla. Luwas na nga itong anak. Ug mahimo na nimo siyang adtuon sa ospital. Ako lang unay mabili ni Miguel. Mona Lisa? Mona Lisa? Anak? Ma? Saylo ako, ha? Sorry, nak. Nganong nagsorry man ka ma? Sorry gagisamaran ta ka. Sorry kid kayo.
man ko nimo sa Mari. Na-disgrasya man kuno ko ingon si Lolo. Ha? Wa ka may numdum sa nahitabo? Ang unsa man, ma? Wa, anak. Gusto ka. Nadisgrasya ka. Busa kinahanglan magpakaayo kag dali, ha? Aron makaulit ita sa ato, okay? Maayo naman ko, ma. Mupauli na ko. Kay kimingaw naman ko ni Baby Miguel. Ayaw ka pala ka. Makauli ka ra. Makauli ka ra, Mona Lisa, anak. Ma, mahimong mangayo kog bantay. Unsay bantay? Dogi pa. Kung makauli na ko, mangayo kog itoy para among bantay ni Miguel. Ayaw mo palayog maayo, ha, Mona Lisa? Ana lang mo sa hawanan si Miguel. Marla? Kumusta lang mga bata? Ay, nalingaw nga nakigduwa ni Bantay. 7 na kabuan ang nakalabay human sa hitabo. Og malinaw na kita, Marla. Bitaw, Gabriel. Ug nagpasalamat ko nga mituo ko sa gisugo ni Lolo Paulo. Nga puton ang marka sa demonyo. Bitaw, ug unya, wala gid kay nabantayan nga doon na pay laing lihok si Mona Lisa? Wala, Gabriel. Normal na kay siya. Bisan sa eskwelahan, normal na kaayo. Wala sab siya mag-sleepwalking. Kung mao na, 100% na gid nga maayo na ang atong anak. Posible. Ha? Pero mahadlok paghihapon kung makunaw na. Nga usa ka adlaw, ana. May mahitabo na sab, Gabriel. Ayaw na ligi na gunaw na, haba? Marla, milabay na ang unos sa atong kinabuhi. Ug di na ni mo balik pa. Nakasiguro ko ni ana, Marla. Ma? Ma? Oh, Mona, ngano? Ngano naman sab, ha? Ma, si Miguel ay nawa na sad. Unsa? Miguel? Miguel, hain ka! Miguel! Miguel? Miguel! Miguel, anak! Miguel, hain man ka! Sarang saring nahitabo ini bata, ah? Ano kalit man lang ning nawa? Miguel! Mahilak gani ni Rose si Mama na. Bantay lang ka, ha? Miguel, dong hain naman ka! Miguel! Uy! Nag-usap ka diha sa... suot kay kadapit, ha? Doon na lang kikuha, ma. Unsa? Unsa ba sa kuno imong gikuha diha, ha? Huwag anong isuot magkaining dapita. Nagkasagbutan o kakahuya naman ni Dini. Huwag ka mahadlok ka makatunog ka og bitin, ha, anak? Wa man, ma. Nagkuha man ko ini, oh. Unsa ba na? Oh, Sing-singa, mikidlap. ang ako ka nagsingsing, Miguel. Ha? Imo ning sing-sing, ma? Oo, anak. Dugay na kining nawa. Kuan, Mona Lisa, nakahinumdum kay ni mong singsing, ha? Wa, ma. Induta, ana, uy. Mahimo ako na na. Dili mahimo. Kay dili pa ka makamaong mo bantay ini, anak. Hala, bantayan din ang sing-sing, ma? Oh, anak. Og di na mahimo nga mawa pa kini pag-usab sa kong tudlo. Sige na, dali na mo. Mamauli na ta. Gabriel? Gabriel, tanawa ko sa kinako nakitaan. Oh. Uy, ang imong lagi ng sing-sing. Oh, Gabriel. Akong singsing. Og si Miguel ang nakakita nga mikidlat kini. Buti pa sabot niya na nga ikaw na ang gilang agaw niya ng maong sing-sing, Marla. Lo, Paulo. Busa dili ka nagyud mawa pa si mong mga kamot ka ng butana. Huwag nakasiguro na ko karon nga patay na si Marua. Lo, mahimo pa. Di na ka maghiskot pa na nga na. Oh, Marla. Maun na lang ganyan katapos ang adlaw. Nga ang iskutan, nakaiskutan na ng maong pangan kay magpuyo na kitang normal. Normal nga tao sa mga uban. Ma, happy birthday, ma. Salamat kaayo nga. Inyo kong gisurpresa ning gihimong party ninyo nako. Ate Del, pinangga ko ka na mo, ma. Salamat, anak.
Malipayon ba ang celebrant? Okay sa may di malipay ining giandam ninyong party para nako. Huwag ko magtuo nga inyong ibuhaton, Gabriel. Ayun na, si Mona Lisa, hain pa. Kwan, may sorpresa sa siya para nimo. Ha? Asa pa? Dili. Dili. Malipayong adlaw na tawhan, mahal kong prinsesa. Marwa? Dili, mahal kong prinsesa. Ako si Prinsesa Mona Lisa. Ug may regalo ko alang nimo. Hatagan ko ikaw og taas nga malipayong kinapuhi. Mabuhi ang akong inahang reyna! Mona Lisa, anak abi ko. Oh, dili na ta maghiskot og daotangan ha. Ah, sige na, manayaw na tantanan. Sige na mo. Oh, Marwa, naunsa naman ka? Nahadlo ka nga posibleng si Marwa ang imong nakita? Oo, Gabriel. Wa na si Marwa, Marla. Kana ang ibutan si mong nahuna. Ha? Kalimti na ang maungaan, Marla. Aron mahimo na tang mupadayon sa unahan. Nga wa na'y kakulba. Happy birthday. Salamat. Salamat, Gabriel. Salamat. Ug dinimigalan na hug ang tabil sa atong sugilanon. Hong ni Marua. Gisuwat kini sa radyo ni Maria China Vidal. Ubos sa direksyon ni Cecilda Nueces Cabrera. Musical Director Trifon Pai Barilio Morales. Audio Editor Eric Villiones. Soundman Istoy Christian Jano. Ug migala, ani ang naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Marla, Jennifer Dato Minyusa, Gabriel Juju Alegre Boron, Marua Ingrid Birtudazo, Maning Ribores, Lolo Francis Ildiaga Espares, Manang Miss Ingrax, Lorna Sweet Vanessa Belsa, Elgin Joel Ace Asido, og inabagan nining mosunod, Teresa Tirol Surya, Marites Albores, Ricky Garing, Santo Domingo Basnilio, og special participation Priscilla Raganas og ni Joy Kusip. O may gala kinintanan gidalit alang sa itong kalingawan sa RMN Production Center. Kinstreform mo ingon kaninyo, salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.